Paita ni tawhana hinoon. Di jud kabalo mo tabang-tabang. Pagmatas butag sayo. Tindog na dayon, dito gawas. Nagminyo ganita para naay mo tabang nato. Dili kay ang asawa mo manugyaya. Na. Napay mga bread oh. Tag-50 hawak. Di ko sa una ni anak ko nga kuyawa di paminyo ko makabana ko dakong tao dako kayo og brief patay kong nilabas sa nina ati wa jud masipyat oh napay mga brief niya oh mga mamaw na nang gawa sa mga lisik unsa tungod is kadako ako masawayan ning tawanan no kay wa kita di ka man tabang-tabang pasagdan na ta oh ako ni hapilo na pud dire hapilo na ko dire bantay na pud mga kayag diron kay kumutong yun ako ning naong niya. Asa na ko ito padulong. Ay, kapuya din yung kinabuhing ninyo, oy. Okay, lubrahon sa balay. Ibuha man tanan. Abi na ko magtinabangay. Awar ko ni diri, parting gubuta. Nagsago na yun yung shorty niya. Shorty niya nga, 50 ang hawak. Sinuot ko. Dito ko manog, ako na ning i-arrange. Maurang yapon. Di hulbot ang hulbot. Malang nitarohanan, namukog sa nina, oy. Di man kabalong pilo. Muo nung tagtig-pilo. Say pagtuon niya nako. Yaya. May kumutong na tawhana oy. Kani naring sa nina kog tarong. Sharom katag yapon eh. Oh. Mga brief hanay na ni. Ato sa kusina magluto na pug ko. Kapuya. Grabe inita. Sus naligo na po. Init sa pong kayo. Akong naong bisag na po para ko iligo. Tali ni tatak sa uton na rin. Kaya naagta kay Domingo ron. Domingo ron. Sa uton na rin. Uton na rin. Maglibog ko kasi sa uton ako. Magpink ko. Inyo po ko nilang kuan. Unya. Magkuan ko. Magpula. Magblue. Dagantig mga kuan-kuan ba? Dagantig mga kuan-kuan ko. Maglibog ko sa uton ako. Mas maayo guro rainbow. May tao mo kuan. Wow. Sakto kayo. Asam po kung kuan dali ko. Asam po kung kuan dali ko. Asam po ko sa nino. Ano ka nagkikira, ulo? Asam po kung pitay butang ko sa awa. Wapa nga. Ano eh? Kanang nakana eh. What? Oy! Isa mo magbuhat lang! Ha? Imo na ganit tangay ah! Bago ko naman og panghipot ana! Nakalipangita ka itong ring. Isang bisiya, oy! Ikaw lang ko. Bakuran! Di ba ako paborito nga itong rainbow nga kuan nga na t-shirt ba? Itong isuot ako pagkuan kay... Na magrihitam jud ka na rainbow nga pati madaga na t-shirt! Dili ko... Na yellow, na orange oh! Ha? Ay orange, na yellow, na itom, na blue! Unsa nga namang hitam jud ka na wala diha? Unsa nga rimbo-rimbo? Asa mo ka magibutan? Wala na rimbo-rimbo! Ipangkayak naman na nimo oy! Parti na kong happy ang naganina! Wala nabutang sa bulingunan? Wala rimbo ni tabo sa butang sa laguan! Unsa man nag-happy? Ako naman nag-happy ganina oy! Kato na lang ako makita ako. Ay wala pangita na rimbo-rimbo! Unsa na day? Pula na sa luba oh! Ay pula na lang day. Sabi siya oy! Oh, pula! Pula. Pula na ko sa uton. Magkadaghanan mo! Ang kukuha sa kay... Ay bahala mo diya oy! Paborito na kong color pula. Yun na lang. Sige kuha na eh. Sa unsa man ni siya oy! Porti nitong happy ani kanina! Kaya man ni naon mayo! Sige pangita ng rimbo-rimbo! Dagan sa nina na pula ba yung paborito gon? Kuha na noon? Laban. Sinaan noon?